Maayong adlaw, kini ang pulong sa Dios. Ang atong lakaw karon sa pagsubay sa pulong sa Dios sa unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa 11. Kani nga pulong muhisgot sa bag-o nga kinabuhi. Tungod kay si Kristo nagaantos sa iyang lawas nun nga kahimtang, kinahanglan andam usab kamo nga magantos. Kay ang tao nga nagaantos, mihunong na sa pagpakasala. Dili na siya musunod sa iyang dautan nga pamatasan, kundili musunod na siya sa kabubuton sa Dios. Igo na ang panahon nga inyong gigugol kaniadto sa pagbuhat sa mga butang, nga hilig buhaton sa mga taong wala makaila sa Dios. Kaniadto nagpatuyang kamo sa malaway nga pagkinabuhi ug sa inyong dautan nga mga tinguha. Naghubog-hubog kamo, nagtigom-tigom aron mag-inom o magbuhat sa makauulaw nga mga butang, ug diha sa inyong pagsimba sa inyong Dios bisan unsa na lang ang inyong gibuhat nga dautan. Apan karon ang mga tawo nga wala makaila sa Dios, natingala kaninyo kung nganong wala na kamo muuban sa ilang mapatuyangon nga pagkinabuhi. Mao nga nagsulti sila og dautan batok kaninyo. Apan manubag sila sa Dios sa ilang gibuhat, kay ang Dios muhukom sa tanang mga tao, buhi man o patay. Mao kini ang hinungdan kung nganong gisangyaw ang maayong balita ngadto sa mga tao nga patay na karon, aron nga bisan kung patay na sila karon sa ilang lawasnon nga kahimtang, mabuhi sila sa ilang espirituhanong kahimtang, ingon nga ang Dios espiritu man. Hapit na ang katapusan sa kalibutan. Busa, pagbaton kamo og abtik nga panghunahuna ug pagpugong kamo sa inyong kaugalingon aron walay mahimong babag sa inyong pagampo. Ug labaw sa tanan, paghinigugmaay kamo sa kinasingkasing gayod, kay kun may paghigugma ka sa imong isig katawo, mapasaylo mo siya bisan daghan ang iyang sala. Pag maabi-abihon kamo sa usag-usa sa walay pagbagulbol, matag usa ka nato gihatagan sa Dios og gasa. Gamito nato kini alang sa kaayuhan sa matag usa, isip maayo nga sinaligan ni ining nagkalain-lain nga mga gasa. Ang gihatagan sa gasa sa pagwali, kinahanglan magwali sa pulong sa Dios. Ug ang gihatagan sa gasa sa pagtabang sa uban, kinahanglan mo tabang sumala sa iyang makaya nga gihatag sa Dios. Aron madaig ang Dios, pinaagi kang Hesukristo sa tanan ninyo nga binuhatan. Gamhanan siya og dalaygon hangtod sa kahangturan. Amen. Mao kani ang pulong sa Dios karong adlaw. Salamat sa imong pagpaminaw ug pagtan-aw sa pulong sa Ginoo. Kita ta ugma aron sa pagsubay sa maayong pulong. Kini ang King FM 92.5, ang tingog sa grasya. Maayong adlaw.